Patay na sa dihang midangat sa hospital ang usa ka 36 anyos nga negosyante human gipusil sa wala mailhing sospek dito sa Sitio Danit, Barangay Balagtasan, Lamitan City, Basilan. Giila sa Lamitan City Police Office ang biktima nga si Tito Enriquez Abing, 36 anyos ug negosyante sa nahisgutang lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa Lamitan PNP, gikan sa moske ang biktima ug sa iyang pagpauli, giatangan kini sa duha ka lalaki gawas sa gate sa moske ug kalit kining gipusil sa makadaghang higayuna. Daling misibat ang suspect sakay sa ilang motorsiklo. Gidala pa si Tito Abing sa iyang mga silingan sa Basilan General Hospital apan gideklara kining dead upon arrival sa doktor. Samtang sa Isabela City, suwerteng nakaluwas ang usa ka 32 anyos nga negosyante human kini gipusil sa wala gihapon mailhing suspect sa barangay Sumagtang, Isabela City, Basilan. Giila sa Isabela City Police Office ang biktima nga si Shadjana Abdullah Imbama, 32 anyos, negosyante ug residente sa nahisgutang barangay. Sa inisyal nga investigasyon sa Isabela City PNP, sakay sa iyang motorsiklo si Shadjana, apan gitaparan kini sa suspect nga nakamotor usab ug kalit na lang nga gipusila. Swerting sa tangkugo lang naigo ang babayi. Gidalay-gilayon sa mga concerned citizens sa pinakaduol nga ospital sa Isabela si Shadjana aron matambalan. Gisusi na sa PNP Basilan ang pagkatawo sa mga suspect ug ang motibo sa managlahing pagpamusil sa duha ka mga negosyante. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.